Palit na mo mga suki! Palit na mo diri sa akong paninda! Hoy! Mga suki! Asa man mo? Palit na mo diri sa akong saging ug apple ug orange! Napad yung mga biskwit! Asa naman mo? Dali na mo! Palit na mo diri sa akong baligya! Barat na! Ay! Asa ka mga customer diri no? Murag mingaw man yung kayo! La! Basig wala ko halin karon ba? Wa may mamalit kayo bay? Ay! Paabuto na lang ako! Basig naaron taon-taon mo palit ba? La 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 la! Tilawan doon ako na akong baligya be! Bahay namin! Wala ko'y customer! Asa ang customer? Ay! Tarungon ka na ako ni akong tindahan no? Kay basig mo ulan ba? Napay tulo oh! Makabasa dyan ni ba? Ako ning tarungon be? La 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 la! La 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 la! Ito na ako ni be? Hala la la! La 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 la! Hala! Nalagi tindahan diriya ba? Hala, napagi tindiro. La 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 la, palit na mo mga suki. Si Arky man day ni oh. Nagbaligya lagi na siya dirabay. Dagan bagid sulod iyang tindahan. Hala, naman di ko sala sa iya gahapon tong gihurot na ko iyang makaon. Pero humok man nagkasing-kasing si Arky, dali ra ko niya mapatawad. Adto na ko bi kay mangayo kog pasaylo. La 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 la. Hala, may customer! Hala, patay! Katok ba dyan akong gipanguyaban gahapon? Pero, gibulagan po ko dayon. Tapos, giurot ba dyan mihatanan akong makaon? Pero gwapa mo ka siya, bay? Hala, magpagwapo sa ako, be? Uy, di ara, pulbos! Kani, mo gwapo, juguan ba? Hala, padung na siya diri! Nanan! Lulula, padung na siya diri! Ay, mapalit ka? Nanan! Uy, Arky, nalagi ka diri ah! Didang! Gisugo man ko diri pamaligya ni Mama Good! Basin di mahalinan! Naalay ka diri, Didang! Siyempre na ako diri ah, kay ayaw yaman namon ni! Ala! Inyo din yung luti? Oo, amo aning luti. Unsa na imong baligya? Kani? Oh, nakoy baligya o saging! Napad yung biskwit, napad yung diri o, napad yung diri o, nagkakinig sulod! Hala, lamian na, uy! Kanang Arky, pwede ko mangutang dira? Ay, dili man ipautang! Baligya man ni Mama, bay! Ay, pautang ako, be. Cute, bitaw ka? Jaming na po mo para makautang ka. Imo pa yung gihurot akong makaon gapon na. Pasaylo agod ko, ay. Gigutom ang good ko gahapon, mga akong nahinaykan. Nahinaykan? Sali kay cute ka ha? Sige na, good art. Kana lang kong apple. Tagpila din ng apple. Kaning apple? Tag 15 man pero dili pa utang. Art, pasaylo ako gahapon ha. Nakaingon ko sa imo nga magbulag na ta. Nasakitan ba ako gapon na? Tapos imo pa yung gihurot akong mga makaon? Sige Art, bisag naon ta ko plano sa imo nga makigbalik, dili na lang. Dalo man ka. Sige oy, mauli na lang ko, dili man jud ka pautang. Ay sa, makigbalik day ka? Bahala ka dira. Ay, ayaw lang ka, kayatag lang ako ni sa imo ha. Dili na ako na ipautang sa imo. Basta magkuyab lang ta. Balik na dire. Hoy! Kana akong gusto. Unsa tong ingon nimo, ihatag na lang nimo? Ihatag lang na ako ni sanan sa imo ha. Basta magbalik lang ta ha. Kana akong gusto, buutan nga tawo, manghing natagon. Buutan man jud ko, manghihatagon man jud ko, Arky na gud ni. Unsa day gusto nimo? Pili lang, unsay gusto nimo ihatag na ako. Sige, ihatag man ka nimo. Kani akwaw, kani. Ana tanan pwede? Kani tanan? Murag lugi man ko bay. Sapan jud ko siguro mama ani ba. Pero, abala na basta magbalik lang ni. O sige na. O imuha na ni tanan o. Ihatag na ako ni tanan o. Oh! Bibi. Tara pa dyan o. Be! Sa panahon karon, wala na'y utang, wala na'y hatag. Kay tanan karon, paliton na. Pangitag kautangan nito, ayaw diri kay baligya ni. Dili ni pautang ha. Unya, ayaw ko uto-uto ha. Mangilad. Unya, unsay pilig sa mabalsa. Ate ko nang pudi ay ka. Kano sa amin taong ko na anis. Ako mga si Arky, ang batang magiitan nga anak sa liking kawayan. Bad man daay ka, mula ka na ko eh. Uli nito'y, mangingilad, da! Karon lang ka ha, dalo daay ka ha. Pwes, tanawa akong ganting palad. Mula ka gani karon, impas dyan ang tindahan nimo.
La. Wala di customer ba? Palpakan ing adlawaran oy kapoy biag baligya. Unsa nang orasa udto na ba? Wala ko'y paniud to. Ay, maniud to lang kudaan be. Wala man gyapon customer basig unya ini guman ako kaon magsutoy-sutoy ang mga customer. Wala ka na ko be. La. Uy, to ara nila kaon na. Baan jud. Impas jud ang tindahan ni mo ron. Akong gubon be. Impas ang tindahan ni Arke. Di man pautang, tagang. Kuba na lagi ang tindahan. Dalo man ka, kanay mong mga tinda. Ako nang bitbiton. Ako na nang dalon, be. Kalamihan niyo, dagang kaayo. Si mama ba? Ipapapil po ni baligya. Mahalin man pud ni. Hello?